Hi guys! So, welcome back to our YouTube channel. For today's video, naanapod may balik may layaya kay mga muti na sadta karon guys. So, bani ko ninyo mga muti ta. So, karon may nindot ipangamuti kay hapon na dili na siya init jamo. So, by the way, mga untag mais. Ay, mani di ay mani. So, nanguha pod sila og passion fruit. So, mo ni amo ang kanunon sa una guys. Passion fruit tamis na di ay. Ayan. Full share ron eh. Kaul sa George. Rami kay agmani guys, bagong gipanlin. Okay. Passion fruit. Waiting na ko nila kay Yap. Passion fruit. Comment mo og nakakao na mo ani ang passion fruit. Ay, mga muti na ta guys. So sexy kayo mga muti sa tabi kay naka-dress. Naka-dress pa mga muti oh. Ay, ang mga sako buhangat sila. Hindi ka makaon na. Ayun. Sluma. Vitamin C. Ah, mga asa mga puti atong gatuan na mo? Okay ah. Atong gatuan kaw? Mutihan? Dito? Si Kuya Roger. Parisin na. Pila Parisin na to der. Energen. gi ko ang Michael 20 men. Guys, daghan sa mga sugnoroy nila ara layaya. Ngone Nakasakay mabugog nga nana. So guys, arang daghanag mani na pod. Wow, manhi. Wow. para pugas kuno na dito. Ah? Gibuwad ang mani. Tabang niya basta yang nang kuana o kana? Katong yang gidaro to, mo tigi ko nang manena to. Da guys. Wow kayo. Ani nga pikas mani at ari pod humay. Organic. Very very abundant ang ilahang mga kuan dire. Di ba dog? Hi dog. Sila. So ingon ani nakasiksi ang mga mutihay. Magdapag ka ng tumbler. Hoy, tungaw ani ya. Tungaw. Wa mo man. Ato ra nanay dapat. Hi guys.Aya. May baklay na lang. Bali na na sa bawa. Alam niya ni duaan og kuan arang lapada kayo. Manong wala man daro haya. Jahe oy. Traktor wa pa kalugas ko. Ah, traktor. So are may agi guys. Kuda na sa ko sila. Pwede ka nga magda. Now, sexy kay gadag sa ako. Sako ba jog ganang mansahon ngay gutay kamote. High tech na ning mga mutihay ron. Ara nang kuha na kayo. Ni kuha na ba ni upgrade na. Di na isod sa kubak. A few moments later. So guys, niabot na midiris kamutihan nila yaya. Aray. Nara. Aray. Kuy ah. So guys, manguha na tag kamuti karon. Kamote salite, ilawang panite. Aman. Napilain. O ini mga punuan man nian. Ini. Na may kunoy kuyan. Ya, dako lay jamuan. So guys, tanawa oh. Uy. Oh, wow. So guys, arang kadako sa kamuti. Ko baga pilaen. Limira pa na. Wow. Oh, pinero. Oh, napa usaan? Napa? Magkambay na karon. Ano pa jud? Ay mabugto mo ring lawan ni. Kuan na naman. Koy sila bulawan guys. Ada doa. Diba? Ano ko na ko sa nilaya na to are.
Nagkuy-kuy bulawan guys. Bulawan. Uy, bugnawa. Gamay pa ning usa padak unsa. Gamay pa pud. Ari di ay. Sing, sunod di ay. Tabunan ka mo. Tubo pa pod. Dara guys. So guys, Diya pod oh. dara, dakuan sa mo. Natoy, nato. Ganito lang. Dapat kuan. Dito day pong ano nalukot ug Oh. kay mag-vlog. Para ka tukuha. Dira. Oh. Ako'y Naman dapit. dapit. Alam ko kuno na to ini uban. Di apod. Di apod doy oh. Bebe ako kunot biyan. Kari na ko. Kade? Ano pa kuan na. So Ikaw bigyan ako guys, ako panguy ko yan be nabali man tani. ako ari ko. May experience po si Jadoy. Nagkuha ko na. Ang wadi alam di ay. Dara day. So guys, pila po dahong naong. Aralipaya sa kakog dako. Oh, arang gwapo ha pud kayo oh. Ug gapag nagway no. Arang gwapo ha Pare guys. sa mo tanawa. sinina. Wow. Sunod. Nagbata putik na. Alam mo kuno hinay-hinay Ano na yung gilid. Ug na pa pa. kuan ko ana nang unabay murag mo sa gunto. Anang Jamu bungay. man. Wala na na pod. Pulain. Gamay paan. Tabunan. Balik. Sabi day lang. Oh my god. Ako guys. Taon man ni naturon. Sana guys. Sana bulik saya sana mga. Ini kay sa sunod man ni guys. Ngaron pa sila mga muti sukad guys. So guys, first pasensya na jud mo guys kay first time na huning magkuhag kamuti guys. Mga muti. Mga muti. Lah, taon man ni. Kasi mamatay na ka na nga. Kuha na. Kana kukuha kana. Ito na guys. Ano? Koy nakabuok. Sa punga na po guys. Pungila Koy na po. nakabuok. Sada din eh. Koy. Naglisod ko guys. Kani. Ano putla na. Kla. Mapungil ra man na. Dara, wow. Lima. Ito, ibalik. Lima nga, lima. Ang kilid. Libot-libot ta. Di na kilid na babaan. Kana Pagurha man na. Siguran. Awala man na ano na. Kare ring kilid bikas. Lima na ya. Lima na. Lima na. Salamat Lord. Gagmay. Ayaw na, huwag na. Kaya mga larot na. Jamu na. Tabo na yung balik. Sabunay Dara, ba dara, dara. Dara guys. Ana guys. Tanawa guys, tanawa. Ligwata guys. Pana. Oh. Putlo na lang na to. Putla. Daan. Kana, dai ligwat. Oh, Oh, diba? Oh. Dinapon. 20 kilo guys. Utang. Samne, ana. Sanad. Wow. Bugata na. Kuyan. Bugata na. Are. Okay guys. Ano ko na. Kani. Hinaya, hinaya. Oh. Tuwa agad. Kamay. Kina ni. Sana ori lang. Nagkuha ni mo lang ipakita pud lang guys. Arong ma-encourage mo sila. Wow. Nay dako tapan na na. Dapat yung dako ano. Ato kilid. Ayun anong kuan. Ana diha. Wala mo na. Ana. Paano ni sila kabuo? Jamo. Man. Aman. Parang usa na ana. Ari ko surbiha ko daan sa. Ha guys. Mo na guys, nga kung palit mo kamuti ayaw na intaw ninyo hangyo away. Hago ang buti. Di lali magtuwad-tuwad dayan eh. Pipila kilo kamuti 30 di ba nag 20. Ayun ang taon ninyo hangyo guys. Okay na. Kira ni. Sunod. Kana na kilid. Paano ni kabuo? 8. Di ari ano. Di ari an. Nga ha, ay naman si hangyo. Guys, daghan na guys. Daghan na.
wala ba'y kubo na mong kamot? Ngunit pangamuti 101. Pre kilid, ato kilid dapit ah. Fokus. Dako gini ay. Kumukudutan na. Oh, yes. Pon. Mhm. Nay na ni kabuok. Oh, dadaan ang incho lang. Mo na yung pinalagan lang. Na dahil. Napa na lang. Aw na an. Ano ba kailain punuan o ano ko? Wala gamay nan. Wala, gamay. Kare babaw dai, wam to madarin babaw karo. Guys, very. Are. Aman. Suwayan naman natin kanina karo. Kare, punuan ba ne? Kana. Margi kuanan karo na. Kuana ayan na. Di ko ana. Kuha nang puni. Aman. Ni kuyan. Guys, grabe. Dilalim ni mga muti eh. Ni hangyon ra ninyo barato. Are. Man. Plus ang pagtanom pa anak guys. No jud. Magdaro pa. To kilid dito ya, gagawin. Ha. Hari pisa sana. Ring kilidan. Hari pikasir ya tu bangin mo anak. Wa. Ayo. Paghinay anak guys. Kani? Oh. Di ara jud guys. Orang nagbawa na ba? Tanawa. Ay, close up please. Wow, tanawa guys. Oh, kita mo. Murag kabaw naglubog. Ipadul. Oh. Nawa guys. Gege. Wow! Dako ay. Ay, orang nakuha kayo oh. Guwapa pa jud oh, tanawa. Likinas ka dako ko na. Wow! Uy, daghan na guys. To kilid. Anak kilid ra diha. Oh, Ya, daghan na ya. Ay. kaya mo naman. Ayan na ko na. Ano ba? Ha, ano ba? Pwede punuan? Wa man. Ayan na. Okay, gamitan oh. Ha? Alisod ba? Murag dako. Kare dia ano Man. Okay guys. Let's see. Yara. Sama ni. Ano na lang. Wala man kamuti. Kuy, dapat nga eh. Para dako. Ako ano naman na puto. Ay giputol na ni. Gamay pa no. Kamanda na. Kuy, ipot nga na ang tipo gamay ba? Balik, mabalik ra muna. Balik na dai. Gahi man. Niya na laman. Kaya pa isang punuan are. Ano naman kay badlasan arto da. Di banlas magigan ko ana baka tayo sila punuan. Naanod man sa Man. kuan di anod mag magigan duta na anod sa uwan. Ato ni alihan dito. Guys. Oh, tanaw ko ang buna. Gabi ng singuta. Guys, daghan na guys. I realize nga. Daghan na. Di lali manguhag kamote guys. Daghan na oh. Nawa guys oh. Tip ng inyong kamuti vendor ha. Nawa? Instead of hangyo-hangyo style. Yes. Ayaw na sumug hangyo guys kay
Di lali magtuwad-tuwad. Manguy-kuy. Ang singot oh. Overflowing. One eternity later. So guys, nahapit may pamayabas. Kana ako na nasa babaw oh. Ha? A little longer than a few minutes later. Tarog man. Char, kusgan. Wow, daghana ya uy. So guys, mau ni. Ala, dadaan ang paka, itanom. Say paka. Panagong Pundog kani. Aka na. So guys, sorry kay wadyo ko ka. Wa ko'y background jud ani. Igit taga bukid. Di na taga bukid taga sawang. Daghan man din na siya gamot. Unod. Unod, gamot. Di pa kayo buwa. Kuan pa man ang buwan, ikapitoron. February ni itanom seng. Ya, Oo. niya na sa dire. At huli na padung adto. He, Adto ni Agi. TBL. Wow. Doon naman ipangkulongan. Ito na ito, katuro, pinato. Kay pangkulong. Atong kulutan ng buhok ni mo. Oo, bungha. Kanang dagko, o kanang tagas. Mao ba? Pasok tong kamuti lang kayo. Soto lang. Dugangan pa? To dito lang ka. Kana raya. At pupud na. Kalam. Saan na ba ning dahon ani sa Africa? Oh, kapit ka. Saan da? Nagol sa utan. Oy, ako ingon hisut nga tan-aw ning vlog kay. Naman? Puy no kaon nang dahon? Oo. Ano ba? Kanang Yan suka ordinarya na. oh, nindot man mo bouquet ni guys. Bitaw. Ari lang wet, isud lang kay magkulong ka sa lang. Dagko na pinto. Char pwede day na. Yoga. Iloy da anak kay mo na gamiton. Dagko na pinto. Na, kuha pag papel taga anong kuan. Wow. Dahon. New discovered bouquet. Ihimo na sa kasal. Ha? Man. Ay guys. Double purpose ni. Wow. In Africa, di the Para daagi leaf. Mm. With the soup. Soup? Yeah. Mao ba? Ma, kano sa matamukan mo? Ipabarogra. Sa Africa? Banta na yung kusot kaya parehar bitaw mo kulang. So guys, mo balik na mi dito karon kay daghan na napuno na among sa kubag. Bulanghoy o kamote. Kamote haman kuno be. Tanong ko. Yes, so mo ni siya among kuha karon bulanghoy plus kamote. Wow, thank you so much Yaya. Kana ba? Lako lang faster. Water. Lagi mangaon niya. Water. Pero ako rin water. Ouch. Ang monong tigno dagko na bilin niya. Tuwa tumbay dagko na tuto tumakuha. Si munong. Gabi bala lami tanon. Gabi nung Many hours later. Guys, manguli na mi. Manguli na mi guys. So si mama guys namutos. Ayaw sa guys, kaya makuha pa ko mali guys.
Kusin naman ikaw? Ako, di ba? Karos na. Ako, banda, di ba? Dami pa na. So guys, thank you so much for watching. Kaya manguli na may karong taon-taon. And hope nga nag-enjoy mo sa ato ang video. Don't forget to please click the subscribe button and hit the notification bell para ma-updated mo sa ato ang mga latest video. Parihaan ni karon nga ngamuti ang tanan. So, thank you so much for watching. Bye! Bye guys! Bye! Bye! Kita.